Sige, sib-sib. Ay, Ding! Nalikoy na po ning bayhana, oh! Uy! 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 Naunsa di ay ka, uy! Nabuang! Balik diri ba? Dili ko, dili ko! Tama-tama na, dili na siya hait. Sige, sib-sib. Ay, ino, amuro na ito naglamba-lamba. Ulo, pag yun di ay! Ay, Ding! Nalikoy na po ning bayhana, oh! Uy! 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 Naunsa di ay ka, uy! Nabuang! Balik diri ba? Dili ko, dili ko! Nabuang, uy! Wala kayo ning maiso! Grabe dapaw, oh! Ano siya, uy! Nabuang naman yung bayhana. Asa naman nagawin yung bayhana, uy? Ding! Ding! Kaita! Isuula po ng bayhana ba? Asa naman po yung bayhana? Uy, ginuo. Nagunsa man ka diya, uy! Bisa kago? Kay? Kay muambak ko! Unsa? Muambak ko? Ganun maambak mo taon ka, uy! Kay naguol ko! Unsa to? Kay naguol ko! Na! Kay? Alangan, sige magkag-shib-shib eh. Ay, nabuang. Uy, nga ano man ay mag-shib-shib ko? May pengbungot nimo, always nimo ginashiba. Tapos ako, wala nagay ko nimo shibe. Nalikoy na po ka. Nabuang na gid noon eh. Gani kayo ni, kalabunan na gani kayo ni.